Ang saan man pagkaon og maghamay tudlo. Kaugluto. Hamoy studlo. Asin ato asin. Asen di ay. Asin. Ako dyan. Wala tuldo. Lala, pwesto. Ah, saman mo pwesto. Lamisa, pwesto. Welcome to my YouTube channel. Mga dumi karon sa ilang Florami. Ano ni? Among dalan og kutsinta. Lamian daw. Guys, sige raman to og saad. Sige ra pug saad nga madto sa ilahan. Sa maawa man ko. Mo tong links sa kabante na gid kang di ka mo adto ha. Tong jaga kong gihuwat ron. Kay makikita ko na hapon. Nagkita na mi gihapon nila ag sabay. Pero gusto po niya ako kung napoy mula sa ilaha. Hindi amangan, mantunta sa ilang Florami, sa Alicia, sa Putlongkam. Palit sa ni isda. Sa merkado pa. Palit sa ni isda guys, diri sa merkado sa Gindolman. Kita sa diri. Sa mabit sa bukid. Lisod ang pagkado ko lang ang taghawan. Dito gatay gigasa. Kanya lang ang tagos. Kay bawon dalon sa ilang Florami. Ay, ayo ha. So ko, Nani, ipait og isda ang mga ina. padeka. Ano ni pakas nila? Ay, ako pa mo di pa itong isda. Dalon ilang Florami. Pagsinta. Sinta na da. Dara siyang. Dahil kulot ang buhok kulot. Mura sa akong anak Pila ina sa? Ako isa ka kilo rares. Oh, tempo. Bulan din lang imo. Diwas na to niya. Buot, mura na yung manindang magbuot Pizza man. Meanwhile. Sige, ito kas papa jaran ni abot nami. Una-una makadyo. Meanwhile. Okay nila, sasabi sa'yo. Di ko na sila si ano. Sa ilas. Sa ilas, teka. Dara ko og isda dia. Amin, anak. Amin anak. Dapat madamig. Dapat madamig. Dapat madamig dagat. Nasawa na isla. Uy, nagkisipan! Oh, grabe pa. Ano kisipan? Kisi pa. Sikuan. Hindi, ibutangan na siya ice. Hindi may nakasang. Sana all maglamaw. Ang mga regular customer. Bin. Kailangan ko na mabin. Lagay. Si Tingog na. Kailang anak na. Ang paghimamat. Mura bakas. Tunya. Parang niya. Sinanay ba kay... Manami. Sinanay ba kay kanana ay... Narapimitin pala si tatay. Pero sikat ni sila. Sikat kay kanay. Abot ka kasa. Sila. Si tatay ba? Masigwa siya kikita. Pero sikat si Ja. Gabi nga magkaroon na ako. Ha? Gabi nga magkaroon na. Ay no. Sabi, sabi, tagil naman kay... Huwag na ilamdag. Tamay mo na ang mga mata. Dito pa mahauti. Manami na maho nami. Kusa mo. Ano ga? Meanwhile. Okay, diyan na guys. Yes, naluto na. Isa ka luto ani? Ikaw luto na mi? Para na. Ikaw nagluto na, Flor. Kamis Junjun nagkahilo. Mau bantu kay kailan ni pagkaluto nga wala mo pagod-pagod gamay. Ako'y naghubot sa tinae. Ay, asa mga mangitana. Napay isa. Damay duha. Asa mag Pila ni ka buok? Basig na gitagawa ni Junjun. Gisod magbursa good. Nana na baya tagputos, agputos ka. Simawa na po. Ipos ni mo dyan, ipos. Okay, napa. Tulo, dapay duha. Napay duha. Oh. Pila tini ka buok eh? 5 ka buwa. Ito palintay, 5 ka buok. Arang salamata ka din kay electric panood to. Arang. Huwag mo magdagis na. Pamatakay ha, huwag ka ng baboy, kaya kanilang sang isda. Salamat ka, Zumab. Kaya huwag ka magdama. Maghamoy studlo mo. Ang saan man pagkaon og maghamay tudlo. Kaugluto. Hamoy studlo. Kasi ato asin. Asen di ay. Asin. Ako dyan. Wala tuldo. Mo na kayo na lang period. Period. Ang saan susudan? Period. Kaya sa sila, hamoy studlo. Lala, pwesto. Ah, saman mo pwesto. Lamisa, pwesto. Asa man ko? Ato ba is Junjun's TV kayo ng pwesto na manadaan. Kayo,
Tapo ko naman diretso. Diyan ka kaya di naman gumagda. Kaniling ko ng kanare. Takbo naman na, Diyos. Namisa ako na. Paano na lang itong ipamuhat? Mamotong ni. Mga niyog. Kuan, butong, pero walay punuan. Ato rin sa kapil lagi. Kanis ma, magkapil-apil pa kasi gani. Ikaw, ma'am. Nandiyan ako, kukuha rin siya kay Bisip ako. Lesson lang na mo. Kay mama ka. Di, siguro may kay sikat na magpamid na naman ko. Dahil ko rami, magpamid ko ni mo, day. Wakoy, kapil daw. Hindi na kayo ko ano ka, sikat naman ka, day. Pamid na naman ko. Napagkasya isa nga. Sana all! Aram yan ko kumag para punsan. Ano na naman, ay magparabusan. Sige kain kuhan, bago. Matabang sa ako kay bayad-bayad sa kikaon. Hindi ko man gusto nga ni ang bahay nilang nanay na hindi ko rin na, hindi ko yan. Oh yeah! I love you too! Gani. Gani. Kanagam, mga gapanday-panday pa to. Kani diha, des diha, oh. Kani, si puno namin ang kapanday. Kay balay ko kuskus, hala? Namanya po, first time mo na kuskus. First time mo paray ka kuskus diha, eh. Nga ni Dani, mukha na magugudritso. Kuskus diha, eh. Nga, kaya hatagan ko nila. Matugalit ko na ko, ah. Kuya! Oh yes! Bitaw na, mga tuwa na ka na. Pwede mo tayo paklan. Correct! Kaya magbuwang yung kinkin dahil dyan. 43 ang kapote. Tinood na, tinood. Tres na ka dyan. Ay mo ka kung sa buot? Para man yung kagwente. Murag 4. No, alam man. Wala tres, daw ka, di ba ito ba? Wala. Wala din kasi din kami mag-antinit mo rami. Lainon man ka mag Maganda gapon. Kaya pag kumanggan ka. Ante! Ante Florame! Ingon sila, maante ko na kunin mo. Meanwhile. Nalaman mo na kung gayon sa imuday. Na, dapat layo-layo na. Kaya agna, ang lagi mo na. Na. Ay, day, Florami. Manguli na meron tadtao, day. Kay... Ay, ba yun? Doon pa, me. Sana all! Gani na ram na gusto mapunot-unot. Mo day magdali-dali. Sus, marusin. Balo baka nga. Wala na ba dyan? Ay, wala. Wala na. Wala ka. Paway sa. Ugoy, hindi magdugo na akate. Hindi po. Day, ang tatay di atay. Di si tatay. Amo na magawang ni. Amang mo di Ilipay ni, tatay. di ka nakaduwa po kadari. Kay, Dugera ka dyan kung dugera dyan kung kanang Duwa magawang. kadari kay wa man ko dito mo kus Manila. Gani, wala pa ni siya dito rin mo. Ngita po di sabi. Gani. Lagi mami sura ni bukid og di ka maning kaman. Gani. Manang manglangyaw dagi mga abot na sa laing lugar. Orek. Sigurado mo muli na mo? Oh, tataon. Kani si Terry kani mo hang sa timong imong channel. Lord Oh, Flor Derisa Bors o si John John's TV. John John yan. May buot. Kaya mo na masagway ka kabangot. Magajud ka dyan, manuna. Advance mag-isip. Advance mag-isip. Okay. Kabalo mo guys, doger ka kung na plano man dire. Nanawon man sang ang lubot kay ni ok man uwaw. Pero di may ako ang tigalgal di ada. Manunuway malagi. Na si John John may Ano galgal. mo ay? Guwapo. Gwapo way tapad. Manunuway, bariti kalkal. Magyud niya mo na. Tungod sa iyang galgal nakani. Unya kay pwede rin may kumagpabagag na ang magbalik na. Aray na. Araw na mi atsog mo kay bidlis huy. Sakit sinugbang bidlis huy. Kasi na piyong nalusunod iho. May bosa, macho.
Kanang uwan, uwan. Iho o blake. Unja. O badje iha. Kanang istorya ko mo da ko iho dugay ko kabalik. Ara, Dugay mo na dak mo ng iho. magkakaroon sa kabuhan yung preparation na naman. Kuan pa man magtaan pa magkaroon ang imong laang. Mo gani. Pang Manadak ko ng iho. pangjiwa na naman ko din na naman iho datuon. Kana naman baki ka paborito na kurami. May pa ye. Kailan ako? Buang sa kagubod og baki, og magdagan baki. Ano naman ang Buka. buka ka na kakurang mga may mga kasab mangikid nasa basa arlami aron na sunuban. Paborito na kurami sa Aron uwan. na sunuban. Dilihan. Diba? Arus lagi. Kasuway ka o. Anja, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Kay manguli na me. Bye-bye! Bye. Ala, grabe no. Niliot sa to sa screen. Yes. Subscribe din jo guys. So click po tag bell icon para ma-notify mo na sa video. Labi nagnaamoy mga estudyante karon nga pandemic, budjul-mudjul man, kinahanglan mo og giya. So makatabang ninyo ma'am Sabina, teacher Sabina, ag ijang channel. Subscribe, like, share po sa inyong FB karon makakita ug man inyong mga friends nga napay mga batang gagmay nga nag-eskwela. Daghang salamat. Og kita-kita sa sunod nga vlog kay mag-uban pa kami next vlog. Bye! Bye-bye!